Kanang asa man pud mabasa di sa Biblia di nga gitugot sa Dios nga magbuhat ta og kanang larawan sa Biblia? Di, sa balaang kasulatan, Exodus chapter 25, verse 18 to 19, ay larawan sa kerubin. Ang Diyos mismo nagpabuhat. Pag-abot po sa Ezekiel, 41, Ah, 18, 19, naapoy larawan sa tao, naapoy larawan sa angel. Pagkauman, 1 Hari, Kapitulo 6, versikulo 21, hangtod sa gitawag 26, gidibuho na sa tibok templo. Oh, nga pagkauman ka ng kaniadto, kay siyempre, wala pa may mga mm. santos kaniadto, kaya wala pa man natugod ang Iglesia Oya Katolika. kana di. Paano sa sir? Wala pa man natugod ng Iglesia Sige. Katolika. So, muna ang basis nga dili sayop ang pagbuhat og mga rebulto basta dili lang sinayopon pag-ila, mo kung gibasihan. Pero ang katong mga kerubin nga gisugo sa Dios nga gipabuhat, wala to'y pasimba di. Oh, kisa man pinagsulti pod ninyo ng simbahan Katoliko nagtudlo nga ipasimba ang mga rebulto. Kada di ay inyong basahon nga kadang basahon di nga giingon diha nga ah, ang imong larawan Birhen Maria among ginahap-an o ginasimba. Figurative Sama na man na, di. figurative man na, Ha? figurative man na, Figurative na di. refer man na sa relative veneration. Kay kami mga Katoliko na may classification of worships. Number 1, adoration. Ah, Number 2, veneration. Number 3, special veneration. Napod may relative adoration, napod may relative veneration, napod may relative special veneration nga nagapunting sa mga butang nga naay relasyon sa gilarawanan. Dili man ributo ang pero sa simba kay klaro man ang pagtuo simbahan Katoliko nga now this is the Catholic faith, we worship one God. Mora. Anong pero butang-butangan man gyud may usab nagsimba may di, ributo. maulagi. Pero Kanang usa man ay kanang gikuan na di butang-butangan usa man man gyud. eksaktong Ha? usa man yung definisyon anang veneration o adoration di. Kanang gitawag og veneration based sa theological definition, buti pa sa buta na it is a religious respect, religious honor Unya to a person connected with God. Mao man na. unya Mm. unya kadang veneration adoration. O kamo nang tawag ini worship, latria sa Dios, sa bugtong Dios. Muna kami na may pagsimba himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagsimba na muna sa Dios. Pero mingon ka nga abot sa mga santos, abot sa ilang mga ributo are relative and mga persona absolute na. Pero ang tawag anang naay mga butang nga ilang representahan relative na. Murabag ributong Rizal ba gihalarag bulak. O di man ributong Rizal ang gihalarag bulak si Rizal man gi-honor man na parak ng Rizal dili para sa ribulto. Pero kay patay naman si Rizal mo nang ribulto ang nabutang. Relative. Mm. Sato pa kanang larawan nga gidili diha sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa 5. Nagingon diha nga dili ka magbuhat og larawan nga linilok unsa man na siya Diyos man na. Dili man na ribulto sa mga santos. Iabante ra 32. Mahibawan nimo ng 23 hangtod sa 5 tungod kay si Moses Ah. na naas babaw sa Sinai. Ang katawhan nga naa sa ubos ng simbag Diyos. O Exodo 32, 4-5, giilan nila ilang Diyos. Walang gidili sa Diyos. Kay ang premise sa Ginoong Diyos, Ah. ayaw pagbaton og laing Diyos gawas nako. Ngano man kay ang katong iyang unang katawan ng Israel, nagbaton og laing Diyos katong ribulto sa nating baka. Dili man na refer sa mga santos. Asa mo? Sato pa Asa kanang mo ang question karon asa pud mabasa sa Biblia nga nagdili ang Ginoong Dios sa imahen og ribulto sa mga santos? Wa mas Biblia na. ang giingon da sa Jeremias sa Jeremias giingon da sa Jeremias nga So, ang kanang humana mga Exodo. Diyos Sir. Humana ta to Exodo. dili Dagan na mga ang Jeremias. sa Exodus giingon man diha nga dili ka magbuhat. Diyos lagi Sato na. pa wa mo magbuhat na nga Sir, sa Diyos lagi na. Wa man may Diyos. Usa lang man ang among Diyos. Ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, Oh. now this is the Catholic faith, we worship one God. Kung naami Kada ay larawan tawag ang mga laing Diyos, gods na dili na one God. kada din larawan ni Kristo gibuhat ninyo Diyos na kay Ribulto na ni Kristo. Dili na si Kristo, ribulto ng Kristo. Muna bag ikaw ba, Kada- sir? Muna bag tawag ka ng ikaw ba?
Oh, ang persona nga imo pagka-ikaw ang imong imahin, kanang imong imahin nagrepresentar na nimo. Pero kung kusiuna ko na imong imahin, nakabati ba ka? Watas-watas ko na imong imahin. Ana ba? Relative gani no? Kuya, usaha man pagkuha og rebulto di sa Dios di nga ningon man ang Dios nga 1:4:24 ningon ang Dios nga ang Dios espiritu man. Nagpakatawo man siya. Unya ganun pa ko. Nagpakatawo man, nakita man siya. Sa mata, sir, nakita sa sir, o San Juan 1:1:14, o ang pulong nahimong tao, nakita siya. O ang iyang himaya. Nabuhatan mo ganing sa ibuto ato si pa. Julio Cesar nga mas nauna pa sa pagkataong Kristo. Usa nakas Kristo. Nagpakatao di ang Dios di. Ano yung bot mo sa bot nimo? Oh, usa din lang sa San Juan 1:14, usa din na. Oo, tama no. Tama no. Nagpakatao di ay no. Buang-buang yun mo ba? Oo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.